the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Red man, red. Kasi ni Bi. Ali, diri ba yun? Diri ko? Ano lang ba? Sagdi lang na siya. Sagdi lang na siya. Mawala na siya yung istasyon. Sagdi lang na siya. Kita rin yapon na. Nakita ra. Uy, wala. Para ako ha. Puli-puli na sagli. Gamay ra ko rice eh, diet ko. Ikaw, ako di ko mag-rice. Nakoy. Nakoy pork. Bye. Ikas lang ta mama. Mag-rice tapos sa Pwede bahay. nga tinapon. Oo, okay na po. Ang kuan, gusto. Naon ta mga bay. Sige, kaon. Guzo. Gozi. Ikas ko sasabihin ka. Gozi for... Sa to imong... Idol. Ha? Sa imong giluto gahapon ba ka ng... Quick. Quick. Gozi for quick. Yes. Quick is tambal sa mga animikon. Pero kung gusto nyo mag-instant na mutasan yung dugo, sulay paningin lang nangutang ninyo. Yung taas sila rin yung dugo. Correct. Kaning mga pagkaon diri mga bayt dili maka-high blood ang maka-high blood kanang way kaon. Yes. Alin natin, Mer. Lingkod ni, lusot niya ba? Murag naglisod ba eh. Lusot yun. Lusot lang, lusot mo. Ay, dahil gamay diri. Bitaw gamay lang gamay anak. Oh, yan. Aywa. Ali kay Chikipi. Tanawat na din. Dali na, tagbalay ka na. Anay ko anay space. No space for new Hindi message. ka mag-rice meal. Dili. Kanang ko ba eh. Bing ka lang Uy, yun. ate sa'yo, magsukat sa kong rice bago. Uy, Dada lang kagiro diri bay. Wow, sarap ng gusto. Nami. Wala din ni kinain. Unsa mo ka bay nagpakusina man kaniya? Ali diri Maria P. Ano nagtapon mo ka Ano, dito? Beng? Ano, Beng? Oh. Ito nga yung bangko. Bulad and rice and egg tayo. Appetizer. Mo jud ni pamahaw. jud. Appetizer ni. Mo jud ni Gosi. saktong pamahaw. Gosi. Hindi ba? Nakot ikandok bay. Ay kagol. Kagwapo kasi mo rice meal na. kanang may red. Red nga rice? Utol sa lahat ng bahay. Ang sa pandayot na no. Ang sarap kaya. Char. Oh, sampal pa daw ng red. Red is power para sa sinina ni Tita Maldita. Na sobra ka red. Less sugar mo na. Uy, humot lagi ni imong rice. Ano pa ning giyon sa red rice mo? Sige, kaon siya kay nabusog kusko. So kung kinsa patay ganahan mo kaon ng dire na pay saging dito ay. Kani bay kakisa ni bay. Imo. Ako din eh. Sobra na liter M. M po di mo bay. Na. Murag gwapa. Ako sana. Kagwapo mo di. MD. Wala, 50-50. 50-50. Cola bread or as the audience? Oh, premier. Daday man tag-angle. Wala ko ay. Duha mo dito. Isa Yung sa size. basket. Mukha Kasi ko ay. gusto buhat na gusto. Kasi gusto na itlog. Ah. Gusto mo kanon ay pingka. Balik ko na ako ulit. Hindi, okay ni Okay bay. lang man sa breakfast mo. Nagluto sila itlog o siomay na. Bona ako salin na lang anak. Yan, nakapamahala nila. Lami sa kay isda dito sa kuan bay, di ba? Dito ruro no. Kini ginaron buntag. Yes. Nga na magbay ko, magpalit ko presko kayo lami atuwa niya na ilukot. Sus, lami kaya ang tinuwa. Bagong buha. Ang lukot bay. Lami kayo. Sunod dito Na is ta. magbayad kang isda no. Nga bisag ang luha tag 200 na kilo. Sigabot ako sa balay. Tapos ako ray mo una-una jud kong kaon. Nya maglungag din kong mais na pinadukot. Ginuklog. Wow, dahil- Magto tanan bay. Ato tayo Ranil, sunod. Yung sunod na Si Adam birthday. Nag-birthday na nako bay. Magandang April 19 ay pagpalas edad ha. Eh, Basta iwan 19 ang akong kalendaryo. birthday. Ako to. Kaya wala ng kalendaryo. Regardless of the year, basta 19 akong birthday. April 19. The year that I was born. The child was born. Kasi gusto buhat na itlog. Kau hindi ba? Wabi na mong mama. Ako, wala na akong mga tuloy kasi mama. Nagi. Nagkakaroon ko sa akong mawal. Nagkakaroon na ba kasi akong anak mo? Nagi. Lisod na. Lugnan di siya. Di ka kakao. Mapas mo lisod na. Lisod na. Tapos sa bukod.
Hindi, magdubli na yung problema. Magpatambal pa siya, kaya pasmado na. Ayun. Mm. Pag pagkurungan. Pag imo pagkurungan. Mm. Cute kaya, ang tinido. Ako din nag-record. Murag tingin nila yung mga tagbahay. Nag-record. Ay, na. Kung saan ba, ipalit ni mga luto. Kinana na dahil. Abantok ra kay mura mag... Kanang dali ra kay nahimo. Na murag naluto na mag-isag sa... Ipalit na ako daan. Ah. Mura ang tinda anak. Bay, bisag diri no lang mo karong patuko kari diri dapita. Mao ba? Hindi ko maglaglaag mahadlok nito. Sila na bilhin sa sila sa luoy nila. Dugay na ko na sa Pacific Grand. Tagamaktan gyud mi. Agosto, mga Agosto. Oo. Hindi ka gabi doon mas buti. Gusto mo to. Mm. Video na mo wagtang sa kalendaryo na gid ako nga pili. Oh. Nasa imo ba na gusto? Gagaw mo Ang gusto. sumora gyud eta mo ding blessing in disguise nga nabili ka diri sa grupo. Pamilya dito. Pamilya, pamilya sa Agosto. Murag sa ako kay. Pamilya ta sa Di, ako kanang lula social sa media, lula. pamilya sa personal. Lula sa kong lula. Mm. Ya, tiyo sa kong lolo. Alabe, magpasa kong kalkyo, kalisod na sa bayan. Kalkyo hunon man bay. Agusta. Dili Agusta. Ay babae na, Agosto laki Kung ko kaya ang ba? lula sa kong lula. Dahil ang tiya sa kong. Kamot po ta. Murag magkalkyo kita na itsubay na. Na tagbalan mo wala na space ang kamera. Sige. Napa? Ay, pangamog dagang buwan. Kaya labi dagang buwan. Wala na ko andi against the light. Ano Okay. sa buwan di prito ay? Sila na may Ato pamilya. ka bay, oh. Dito eh, babaw sa rep, bay. Putol-putol. Bay, ibabaw sa rep niya, ipaduko, nindot na. Dili ba na? Di, hayang yapon. Dili, oy, babaw sa rep niya, ipaduko. Ay, bay, duko gamay, nindot niya. Kay hayang dili. Iwa man din. Alam mo, ikaw hindi. May anggot. Kaon pag buwan. Gadigod niya sa akong anak ko boy. Sala na sa mama, kay wag itudluan. Nagbuwan na ko sa among ani. Hindi ka. Hindi mo mapugos. Ang anak, ako anak laki, mukhaon siya buwan, pero di siya Buwan buwan isda. na. Mukhaon siya buwan. Iduko bay, iduko bay. Nalingkuran. Nag-una man na. Oh, nag-una. Iduko gamay, ang kamila, iduko. Aywa. Na. Nagi pa. Kana. Aywa, payak ka pag yun. Gamay, gamay pag yun. Sige, hantod mga laptop. Kana. Antod matagak. Inisibog diri gamay, kay dako-dako rin pikas. Apila sa EGP ta. Oh, kana. Oh, na. Bukan na si EJK, Anak, kaya sakto ra yun. nagpanasin man. Murag ako mo kinatungaan. Si Nel ang father. Dara, ako kinatungaan nito. Hello, mga on. Si Nel ang queen. Ang queen. Napalit ko. Mga man na. Dapaw. Murag na shooting ba? Ay, dire ra kong Dere ra pag me. Tangan mo dagin niyo. Kaya mga biga mo. Dito kay may utang mga on kaninyo. Yan di man Mao gyud ako sa kaon. Masalami siya dali. Isa ganahan mga kape. Ako na ako'y kape, akong kape sa bawal. Diet niyong kape. Ako kape ba kay personal collection. Lamian ko sa ilang kape. Dali ra kay ka Wa ka maka patilaw sa tina ko Nel. sisunod patilaw ya. Kung si Kukoy maakato ang Kukoy mahilig ito. Hindi kante Mami Ruby ba? Grabe. Awa ang hilig sa rice. Ay, masaba. Kaduanan na akong bukod sa rice. May mga tita, kaya di sagdagan siya guys, di ako siya. Kusog siya Hindi, no? mo. Dako siya galingan. Mm. Kuha niya galingan high Ito power. masibig mo lang ang kuy rice man. Ano ang sa muda ko tita? Tangig. Kaya ni gamay mang kurun. Grabe na iyang galingan bay. Dako kay nang gida bato na silaw. Galingan bato niya ba? Ang bato galingan sa mais ba? Saraan mo galingan. Galingan nga. Ana ba amo ah. Una. Galingan nga bato. Amo bato. Amo sa una ko na kong mama. Naapa dyan amo ang galingan. Ni adto sa mua. Ana. Nana. Magatubang min duha sa nam kana. Amo ay butang ko. Kahoy. Kahoy, kahoy. Amo kay maglingkod yun ba ya duha kami duha magatubang Mga ana. rice Bukat dito. mo dito mo ah. Moto ko ano barog. Dami po kayong bingka sa karton. Dati lang kasi ko. Di dako Ilang man sa ang nanay. ang ilang kuan kanang pino gyud kay ba. Lain mag-abod. Hindi, ang sakit mo gud ana nga para busog kita sa Nel. Dayo ni mong tak ang imong awiyugon anaon nimo ba? Para way hangin. Oh, gaway hangin sa sud. Gawas ani mo hangin kani. Ni dayo tak kang uyugon sa ana tak-tak-takon sa babara ang hangin mo. Kuan siya. Mo evaporate. May evaporate yes.
Muna yung siklit, anak. Murag daghan kay bright dili dapita oy daghan kay mida. Yeah. Bread kaya na anak. Kani sa ako ni babae. Dili. Ang tabunan man nimo plastic bay nag-isolate na sila. Mabugan. Isuod na kuan oy frame kay sayang di na bilang ibalik. Frame ba kanang frame niya imo jud siya mutangag picture niya together sa kana kay sayang kayo treasure ba yana. Yan. Ako ano Sayang lang sa una nga ako na valedictorian. Di ako anil, mga tungag sako na sa dakong medal nil. Mga lubong sa basakan. Mo ba? Right man kayo. Kuan akong mama, kuan dili, kuan ba? Di sa una nga time di man guna nila makuha niya. May na lang maningkamot ka na diwa gyud nila nakuha nakita ba. Gani. Karon kay bisag way, bisag unsa kabugo sa ilang anak kay i-appreciate naman yun nila niya mga private pa. Sa una ba, dili mo buta ito, ano? Dili Mga i-push sako pa. na medal na ko, gikag gudwan. Dili i-push. Kaya maingon mo ko sa una, way na dato eskwela. Ano lagi? Ya mostly dito sila mo support nam sagdaan ra ka ba. Ano lagi niya? Ano lang. Pagkita na. Karon kay bisag unsa ka dili maayo sa estudyante kay paningkamot na dukdukon pag hindi ka Karon kay kita magsuwat. na yung monster. Inahan. School naman. Ang inahan. Kapit na 19. Out na. Kaya naman yung sa probinsya ba? Tana mo. Bakasyon sa inyo tao. Ang ulo nila namin pagkasunod adlaw, pero masubukan Ang lang tubig yan. na ta. Kuan ka nang sa bawal. Muna sa bawal, tangod Very kuan. kapit na Asa na yung probinsya ba? Well, chicha inta. Asa na? Kanay. Wala ko nagdako dito. Bakasyon na ba? Wa man jud kanida ko diri. Gamay mo gihapon ka. Wa ko siya nagdako dito, wa man gyapon kanida ko diri. Bro, kayo katawa mo, katawa mo. Katawa, katawa ganyan. Di ba ba ino? Sige ba nang sinunong kayo sa dua? Lagi. Boktot. Bro, kayo katawa mo, bro. Boktok na yan. Mga tuwinarong na ko eh. Ay, katawa ka, bukol-bukol na. Apit sa Maso TV, pagingon ako ka. 1260. Ilang may tubig. Serious ba mo guys yan isa? Pero wag ko nagdako dito. Pero dili mo ka magdako. Wa ka mo dako dito diri, wa mo Serious dako. ba mo guys yan? Bitan na ako siya. Pero wag mo magdako dito. Oh. Na. Wag mo ka magdako dito. Perting iguan, naliog yun bay. Ang hinahalang man. Naliog yun ko bay. Natunan na nino yan. Nausap ako ngayon. 40. Sige. Bye mga higala kay umana kong kaon o pali ay. Beto na po ning mga on the Mga spot kaon si jackpot. Elizabeth bye. Bye. Yasak ba, Elizabeth? Ma, stop. Pinala man. Na mag-dessert na tagming pa. Kita na. Sabihin ka sa Bay, pag inom tubig bay. Hala na extra usa na pagliro iyang mata. Ang owner. Ka sa update. Buwad. Lami ni sa gulong. Uy! Balik din na! Gulong ni. Naigar nga na Gulong na nalis. Bay mo na mo tay bitin katong mag-ana sa Valentina nga dahil na ba? Balik din na! Mamaak na ba na ha? Ayaw mo. Wait, Valentina, di mo luyo pa eh. Kumang. Yan lang ano naman at nabali ang ikog. Mamaak din. Daan Basta din tagaan. Magpapa. Murag ikay gipangita bay. Ano na ba, Igron? Wala mamaak din siya Mar. Una na pa. Dali na ba ito? Ikaw na pakita. Naglungat ka, Nakaon ka? Ako lagi na. Hinaw. Ilang ka na. May na pa Gayet. Ikaw. Why kay mo? Mura lagi ang intonation sa imo sutyan taga Cordova ka. Ito na lang natin. Abi ba kasi na kay kaliwat. Kami ang tagbalay. Asa na pito sa Fernando yung sangat. Ha? Sangat. Mamutong ka. Alaway ka na, may ikot ko ninyo. Wadyan mo na ka. Wala na kay kapityo rin. O bitaw mo yung sila. Yan ako dira. Uy, ate, dili na. Nagkabala ka. Ang tagiya sa video wa yun nag-ingon ay na may pakikot rin ka na yan naman din ang Okay, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Say bye-bye. Bye! Salamat kaayo sa tagbalay. May nasuma vlog. Nga wala na kuan, wala kasagang. Pag ingon ako gabi, may na sa inyo kami mahaw. Hi. Siya, okay bye. Tando sa dayon. Thank you, thank you. Huwag ka nag-ingon guys. Bye.